Good day guys, for this episode na data sa conduct og survey sa vegetable production sa Kabazinan sa Tapian Association. So mapasalamaton data sa taga Dole personnel og sa taga TISDA pinaagi sa ilang cash assistance namugna gyud ni ang maong proyekto og sa TISDA personnel nga sila mismo ang nangamot sa pagkandak og training gikan sa pagplastar sa lupa hangtod sa pagtanom hangtod ni turok na sa pagmonitor sa kung unsay angay nga ibutang nga pesticides o pagpabunga. So kini nga proyekto nga lakang usa kini ka dakong tabang sa atong ordinaryong lumulupyo sa komunidad, labi na sa barangay Tapian nga sakop sa Mainit, Surigao del Norte. So kaning alakang usa nato nga tabang aron nga mahatagan sila og dagdag nga panginabuhian aron nga magamit nila sa adlaw-adlaw nila nga panginahanglanon. So pagka ni mabaligya na kini og income, ang abot ni ini pwede nila rolling, palit na po nila og seedlings og uban nga kinahanglanon sama sa abono aron nga mulago pa ang maong vegetable production. Ang plano ni ini nga padak-an pa. So pasalamatan dito sa officers and members dito sa Kabazinan sa Tapian Association. So tungod ni ini naa na sila yung mga tanom nga patula, talong, kangkong nga kanang samala, tapos napod sila kining mga klase-klase nga mga gulay, string beans. So makita nato ang palayan ng daghan na kay bunga. So mabot ang panahon mag-harvest sila, maka-income na sila gani karon naka-harvest na sila pero pipila pa kilo. So naa na sila income gamay. Thank you for watching.